Hello Mars, maingod to ka ninyong tanan. Muna siya. Muna siya ang profile sa Agusan Mars kung unsa ka anindot Mars kay ngano dili siya hinimo, wala siya gibag-o, dili siya gihimo sa semento, wala siya gibag-o tanan. Natural ra gud siya nga beauty sa Agusan Mars. Unya nga ni siya, o kung naay makita ninyo mo siya pitsay. O di ba? Natural ra gud siya Mars nga makita nimo sa imong mga mata nga beauty sa Agusan Mars. Muna siya ang muna siya ang sa pani among bahandi diri sa Agusan Mars. Ang kanindot, ang kawaw na wow sa beauty sa Agusan Mars, sa among palibot labi na sa kuan. Kanang mugawas ang haring adlaw bitaw sa udtong tutok. Grabe ka kuan. Ang langit grabe ka blue kaayo niyang atong clouds Nagawas gyud siya, grabe ka white. So nga na ka wow na wow ang beauty sa Agusan Mars. So di ba? So atong i-grab ang atong opportunity nga mo content. O di ba?